Amen. Amen na, ulit na ta. Maayong buntag. Hallelujah. So, salamat ko sa Ginoo bisag yaw-yaw na kog maayo, mo yaw-yaw na pagurog maayo. So, aniya pahilo na tag maayo mga bata, apil ta, maminaw ta. Kay dili lang ni para sa dagko, para nato ning tanan. Amen. Ablihan yung mga Bible din sa ikaduhang Pedro. Ikaduhang Pedro 3, gikan ta sa 8 hangtod sa 15. Okay. Ingon din apan mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimti nga ang Ginoo, nga sa Ginoo, ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig, o ang usa ka libo ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan, pagtuman sa iyang gisaad, sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundi nga ang tanan maghinulsol og mubiya sa ilang sala. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Niya ang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang mosilaob ug maugdaw ang yuta mahanaw uban ang tanan nga anaa niini. Sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan o gihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios, samtang naghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit mo silaob og mga ugdaw og ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit niini. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bagong kalangitan o bagong yuta diin maghari ang katarong. Busa mga hinigugma, samtang nagpaabot kamo niya ng adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli og dili masaway sa Dios og may pakigdait kaniya. Og isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo pinaagi sa atong minahal nga igsuon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo. Mahitungod niini ginamit ang iyang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Okay, dinhi lang ta. So dugay-dugay na ni gisulat ni Apostol Pedro pero ato ning hisgutan karon. Unsa bay trending karon? COVID ra gyapon no? Bakuna nya ang uban nalipay nga nabakunahan, ang uban pod wa na nalipay kay namatay humang bakuna. Nay na no? Nay uban nga excited magpabakuna, napoy nahadlok magpabakuna. Galibog na ang mga tao ron. Pero ang opsyon naargyo na nato tanan. So makaingon ta ba sa pagpanimaho lang nato sa panahon karon ba? Masimhot na nato nga hapit na gyud mo balik ang Ginoo, no? Ano kay ang uban dili lang sa Pilipinas kundi worldwide. Ang uban na maligya na og mga yuta, daghan na kay ilang yuta mo nang ilang gibaligya kay na. Amen. Baligya nila dayong ilang pamalit nila ng pagkaon, palit nila og mga yuta dito pod sa bukid aron nga na sila hideout. Kita sila kataguan ba kasuksukan. Ang uban dito sa mga desierto na nagpuyo. Palit sila daghang pagkaon, daghang pusil, daghang bala. Ang uban naniguro sa ilang kinabuhi, sa ilang pamilya. O yang uban war ko'y pakialam. Asa man kaani no? Asa kaani Peter? Ang uban perting pagpangandam. Ang uban dili na halos katulog tungod sa ilahang kabalaka
ilang kaguol o ilang mga pagpangandam unsa kay sunod mahitabo aning kalibutan. Kabalo ba mo kung unsay mahitabo ugma? Wala kita kabalo kung unsay mahitabo ugma, tinuod na siya. Ang ato lang igo lang kita sa pagpasalamat nga Ginoo nining buntaga ani pagyud ko. Lord, unsa may akong angay buhaton nining adlaw, no? Nga tagaan pa mo kuno og tsansa nga magkinabuhi. Niining mga panghitabo sa mga balita, sa mga TV, sa radyo, sa Facebook, sa YouTube, bisag asa. Suito man mo ana, no? Mga batanon. Sige ra mo online, no? TikTok pa gyud, no? Daghan na kay news nga mao na nga hadlok na atong panahon karon. Pero kabalo ba mo mga igsoon nga sukad pa ni adto human nga nisaka si Ginoong Hesus sa langit. Inaani na gyud ang kalibutan? Inaani na gyud tanan. Walay panahon nga nakapahuway. No? Nga nakapahuway ang kalibutan ba? So unsa may angay natong buhaton nga ingon nga mga Kristohanon, ingon nga mga nagtuo nga adunay Ginoo, ingon nga nakabalutan nga adunay kaluwasan. Kinahanglan ba ta nga manago? Kinahanglan ba ta nga maniguro? Tago tas tumoy sa Mount Talinis guro kay aron di na ta maabot dito. Unsa may atong buhaton? No, kinahanglan ba ta nga mopalayo gikan ni ining panghitabo karon dinhi sa syudad nga inaani siya tungod sa sistema ingon ana ang buhaton. No, naay po'y balaod no nga gipanday ron nga dili pod pugson ang dili magpabakuna. So maayo po na siya siguro. Pero og naa po'y balaod nga ang dili magpabakuna di na pod pwede mo palit. Unsa ano po na nimo? Wa po ka gipugos. Di lang ka pwede ana, no? Wa ta kabalo kung unsay atong pilion nga angay makaayo. So ina naman ang sistema. So kita karon murag naa ata sa baga po diri. Wa kay kadaganan ba? Wa kay kapaingnan. So kinahanglan mga igsoon nga dili ta angay mag ganing mabalaka og maayo. Kaning kabalaka mo ni una nga hinungdan sa mga sakit, mo ni siya hinungdan nga madali ka og kaluya, makamatay ning kabalaka. Biblical po na siya, ang ugma na iyang kaugalingong kabalaka ayaw na dugangi ugma, no? Kay walay makapataas bisag usar kasiko sa iyang kinabuhi pinagi sa pagkabalaka. Munang wala man gyud ta kabalog kana sa mabalik ang Ginoo kay si Ginoong Hesus mismo nag-ingon nga gibalik-balik ni niya. Walay bisan usa, bisan ang mga anghel sa langit, bisan ang anak nga nasayod kanus amo abot ang takna. Nga bisag naa na ang mga timailhan pero walay usang nasayod ug sigurado og tino nga inana mobalik na ang Ginoo. Mao ang atong pagabuhaton. Mangandam lang gyud ta. Gipalibutan naman ta niining mga panghitabo, niining nga mga technology karon, no? Nga bisag asa di ka pwede katago, no? Sa una ta abot na ning minarkahay, sa karawis bukid, kaabot pabagon tong mamarka. Una sa una. Pero karon bisag moadto pagkastumoy sa Mount Talinis, mahibalaan ka, di ba? Mahibalaan ka. Na may Google Maps. Naa kay cellphone bisag asa ka, matrace ka. Kaya ang Google location, Google sharing, sakpan nagyapon ka, asa ka. Kitaan magana ng mga ukok ug asa mo tago, no? Sa motag mga Kristohanon. No, kung pangitaon na gyud, wala gyud tay kataguan. Munang angayan natong hisayran kung unsay angayan natong buhaton samtang ga panghitabo ga-unfold ning mga butang nga sa ato ang palibot o sa ato ang atubangan sa atong mga mata. Unsa man gyud angayan natong buhaton? Mahadlok ba ta? Manago ba ta or unsa ba? Kabalo ba mo nga nibuto ang kanlaon miaging adlaw? Wala mo kabalo no. Pero pahibalon mo nako tumiagi pag yung adlaw 20 kapin kalinog ang na-record 24 hours lang sa kanlaon. Pero hinay-hinay ra tectonic ra nga linog kanang iya ra sa bulkan ba. Pero na-record siya nilinog yun unya. Pagka miaging adlaw ni buto siya pero hinay-hinay ra pod. Pero kusog ko ang buto
buto sa bulkan dito sa Italy, sa Roma, nga nisunod pod pagbuto diha sa kanlaon. Murag ka connection ra, gasumpay ra tibuok kalibutan, nga usa ra mo guni. So ato pong miaging mga bulan, nibuto pod ang mga bulkan diri dapit sa dapit sa ubos diri sa Indonesia, paana dito kana nga mga nasod. Gasunod ra pod to nya, nibuto pod diri sa atoa. Gasunod-sunod ra pod. Munang makayong ka nga hapit na gyud siguro, no? Kanos agyud ka mobalik ang Ginoo. Na-record na, no? Mubuto ang mga bulkan, mga kagutom, mga kasakit, mga kamatay. Daghan pa kaya ang gipang hisgutan sa Biblia nga gakahitabo na sa atong panahon karon. Pero pananglitan kung ikaw pod maoy Kristohanon sa panahon ni Emperor Nero, no? Emperor Caligula, nga ang mga Kristohanon ipakaon sa leon, samtang naa sila nagtan-aw katong mutindog yun nga pagka Kristohanon yun ka, dito ipakaon ka sa leon. Unsa kay mo una no? Mubalik na gyud siguro ang Ginoo ani kay gipakaon naman sa mga leon ang mga Kristiyan. Gipanghigot sa punuan sa kahoy nya gipangdauban. Ang uban gipang panitan. Sa panahon ni Hitler, pila ka Hudiyo ang gipang sulod sa chamber o nya gihimong powder. Unsa kay ikaingon nimo kung ikaw may Kristohanon nga Hudiyo atong panahon na? Gidakop ka imong tibok pamilya. O nya gisulod mo dito sa chamber nga wa gyud kalutsan. O nya unsay tawagan na? Gi-cremate mong buhi. Dili ka makaingon nga last na gyud ni, mao na gyud mo balik na gyud Ginoo ani. O nya gikan ni adtong mga panahon na niabot pa sa atong panahon karon 2021 na. O nya ani apata. Buhi pa ta, amen? Pangalagad pa ta sa Ginoo. Kasinati pa ta sa mga panalangin sa Ginoo, sa mga milagro. O niya sa panahon ni Nero, ang mga Emperor Nero, emperor sa Roma, gipang sakit ang mga Kristohanon. Makalilisan nga pamaagi sa pagsakit sa ilaha. Kung imong hisgutan sa history, daghan kayo. Daghan kayo ikasuggest ang history ani. Panahon sa mga Vikings, katong mga pagano, nga mga barbarian nga mga tao, nga ni mingle sila sa mga Kristohanon. O niya, daghan kay ilahang gipang salvage, gipang halad nila sa ilahang Dios-Dios, pero wala ang mga Kristohanon. O gani karon ang mga Vikings nahimo ng 90% sa ila Christian na tanan. O guni natunaw na ang ilahang tribo nga Vikings na Christian na sila tanan. Tungod kay ang mga Kristohanon wala magpapildi bisan pa og gisakit sila, gipangpatay sila bisag unsay gipanghimo sa mga Vikings. Si Emperor Domitian, perting daghana pong gipang patay. Mabasa gani sa Book of Revelation diha sa Pinadayag 2:13, Pinadayag 6:9. Kaning mga scholar gahisgot ani nga kaning mga butanga si Emperor Domitian gahimo ani. Mga pagsakit sa mga Kristohanon. Kani si Emperor Domitian naghari ni siya ni atong tuig 89 hangtod sa tuig 96. 2021 naman taron mo nang layo na ta sa iya ha. Wala pay 100. So kaning Bible gisulat ni below 100 ang year ba? Tuig gikan sa 0 abot 100. AD 100 natapos na ang Bible tanan og sulat kaning New Testament. So aning mga panahon na grabe ang mga persecution. AD 70 gisulong ni Titus ang Jerusalem, giguba ang temple. Unsay ikaingon sa mga Kristohanon atong mga panahon na? Last na gyud siguro ni, mao na ni. Balik nang ginawa ni. Mao na ni timailhan. Ng balik na ang Ginoo. Sa ato apod pagka 1995, di ba? Hapit na gid year 2000, unsa kay may tabuan ini ka 2000 no? Lula na toy mga salida nga ini ka year 2000 kuno mo tsunami ug dako kayo nga maanod ang tanang balay. Na yung unsa pa tong mga apocalyptic nga mga salida sa una sa 1990s pa. Kulbaan nami pagka year 2000. Oh, pagka 2001 manggihapon mi. 2021 naman ron. No? Wala kita masayod og kano sa mobalik ang Ginoo. Amen? Apan bisan pa ni ana nasayod kita nga hapit na gid siya mobalik. Atong gibasa ganiha
No, nag-ingon dinhi nga ang adlaw sa Ginoo. Hinumdumi ni mga igsoon, mga hinigugma, nga ang 1,000 ka tuig sama lamang sa 1 ka adlaw sa Ginoo. Amen? So ang 1,000 ka tuig, 1,000 years, 2,000 years pa man ron, 2021. Duha pa lang ka adlaw sa Ginoo, di ba? Duha pa lang ka adlaw. Walay limit ang panahon sa Ginoo, kitara. Inigabot na to 100 or moabot batag 120 kung sige tag tumar atong mga unsa? Miraculous, mamilagruhan. Pero bisan pa, magkuy-kuy ra gyud gihapon ka, di ba? Bisan pag mo inom ka og bisag unsa nga tambal, bisag unsa manggaling, ini ka 120 nimo, dili gi ka maparihag naong ni Jidan nga inana gihapon siya ka healthy, 120 na ang edad. Dili, di ba? Makakita kag 120, muna na siguro di na, gi-wheelchair na lang. Di na gani siguro ngano man na limited ang atong panahon, no? Gamay ra kay itong panahon dinis kalibutan. Usa ra ka dat sa panahon sa Ginoo. Kay ang Ginoo wala man siya limit sa panahon. Unlimited man ang iyang panahon. Dili siya nimo mapriso pinaagi sa time. Ang Ginoo kay infinite man ang Ginoo. Kay sama ang 1,000 ka tuig, sama lamang sa 1 ka adlaw. Nana siya sa 2 Peter chapter 3 verse 8 atong gibasa kaniya, mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang 1 ka adlaw sama sa 1,000 ka tuig, og ang 1,000 ka tuig sama lamang sa 1 ka adlaw. Nya sa verse 9, ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihuna-una sa uban. O naatay sangyawan gani, kasulay ko panangyaw. Nga abi nimo, brother, hapit na ginumbalik ang ina. Hato sa una ra man istorya. Wala ra man gyud gihapon. Abi nimo, bisan pagbaw na imong gihuna-una nga wala ra gihapon, kana siya nga panahon unta nga imuhang nabatunan karon. Dili unta na nimo angay iusik-usik sa imuhang pag kinabuhi nga dili mao diri sa kalibutan. Imo unta nang panahon sa pag hinulsol sa pagbalik diha sa Ginoo. Kay dili buot ang Ginoo nga ikaw malaglag. No, bisan usa, dili siya ganahan nga adunay usa malaglag. Kun dili ang tanan makakabot sa paghinulsol. No, dili siya maglangan sa pagtuman sa iyang saad sumala sa gihuna-una sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo. Unsa dayang una-una sa Ginoo, nagpailob siya sa atuwa. Amen? Kasulay na mog nagpailob mo? Sulay na? Nya kana nahurot inyong pailob, unsa na hitabo? Ha? Asa man? Di ba? Piti, no? Piti? Piti gyud basta mahurot ng pailob. Ingon anay pod ang mahitabo. Gahulat ang Ginoo sa atuwa, gapailob siya. Gapailob siya sa matag usa nato, no? Tingali dili lang ikaw kun dili napay tao sa imong silingan sa imong balay nga gapailob ang Ginoo. Napay tao nga imuhang igagaw or imuhang ginikanan ba nga ang Ginoo nagpailob hasta ron. Kapailob siya, gahulat siya og kanusa ka mo balik, kanusa siya mo balik diha sa tiilan sa Ginoo aron mga lagad. Kay nga naman gapailob ang Ginoo kay dili buot ang Ginoo nga malaglag nga adunay usa malaglag kun dili ang tanan maghinulsol og mubiya sa ilang mga sala. Amen. Munang bisag dugay na sa ato, pero sa Ginoo ang 1,000 ka tuig pwede ra mag-usa ka adlaw sa iya. Kay Ginoo man siya. Munang kana nga panahon pwede na nimo gamiton para makapaduol ka sa Ginoo. Makorek nimo ang imong relasyon diha sa Ginoo. Pwede nimo masangyawan ang uban sa kaayo sa Ginoo, sa gugma sa Ginoo. Verse 10, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa 1 ka kawatan. Niya nang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang mosilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini. Bisan pa diay og nagbalay kag buthaw, nagbalay ka og bato, bisan unsay imong himuon, bisan pagbulawan, kung mosilaob na ning tanan matunaw ra gyud gihapon. Amen. Mao nga bisag unsay atong napundar dinis kalibutan, bisan pag antik tanan nato ang gamit, inigabot sa insaktong panahon, maugdaw ra gihapon na siya. Amen? Mga gamita ang imong panahon, ang imong resources, o dili man ta pariha, no? Na may arangan na to, na po'y
dato, napoy dato kayo, no? Amen? Di man ta pareha, pero gamito na to ato ang resources para makashare ta sa gugma sa Ginoo, sa kaayo sa Ginoo ngadto sa uban nga nanginahanglan. Amen? So, verse 11, ingon din si Apostol Pedro, sanglit kay kining tanan, laglagon man, niining paagiha. Unsa may angay ninyong buhaton? Mao na ni pangutana. Inay mo tapad, mag-unsa man ka? Ha? Sanglit kay laglagon man ning tanan, kaning tanang butang. Bisag unsay imong na-achieve, bisag unsay imong natigom, nga gapulaw kag maayo, mabatapo kag sayo, para mapuno ang imong alkansiya. Pero maog daw, ramali gyapon ang tanan. Sanglit kay inani man ang mahitabo, unsa may angayan natong buhaton? Bisag asa day mudagan, bisan pag atong pagsugod gyud COVID, no? Pagbalita gyud nga naanas dumagiti, libre ko, uli ko bayawan. May bayawan kay walay COVID. So pila ka bulan mas daghan pa mas bayawan ng COVID kaysa sa dumagiti. Bisag asa magiday mudagan, ma-COVID ra magyud gyapon. No? Sanglit kay inani magiday ang manghitabo. Mukunik man, nganong di man mukunik? Nga kada sulod di mong tindahan, ilagbok man nimo ingalan. Sulat man nimo Maldwin, number, mo ni oras, mo ni akong temperature. Adto na buka sa Unitap, halag. Apo ka dito. Sus, wala tinod kay virus. O nya, na inisulod usa virus. Pagkasunod adlaw, ang inyong ngalan, taplak na dito sa bulletin. Mao ni ang namalit atong miaging adlaw, na inisulod rin positive. Ala kaning mga tawhana, pangitaan eh. Kabalo mo nga inana na siya. Inigsulod di mo sa bangko, wala kay sakit. Lagbo ka. Pagkasunod oras na inisunod positive. Pag uli nimo sa inyo, gitawagan ka, sir, apil day ka dire sa contact tracing kay nisulod ka sa bangko aning orasa kay na inisulod positive dito. Mo koy gibati, asymptomatic ka. Asymptomatic. Quarantine ka, sir, kay inani man ang pamaagi. O di po ka mo sunod, adi, taghan kay kag kontra. So, ang tanan mailalom gyapon sa sistema sa panggobyerno. Bisag asa kamudagan. Niadto ka sa bukid sa Siaton, unsay ngalan to inyong bukid? Oh, dito ka nagpuyo. Sus kay naa man po inisuro dito, nag-tour, nag-silpi-silpi. Nya sa checkpoint naman po ilagbok dito. Ang tanang taga Banati bisag tuas bukid na quarantine. Bisag asa ka puyo. Ngano man, inana man ang sistema sa gobyerno sa atong panahon karon. Wala kay kadaganan. Wala kay kapaingnan. Apektado ta sa epekto sa sistema sa kalibutan karon. So sanglit ingon ani man ang mahitabo tanan, ingon ani man unsa may atong buhaton. Mapariha ba ta atong mga tawo nga namalit og mga yuta dito sa ila gikural, gino trespassing tanan, gipang kural og tagas kayo. Walay makasulod, daghang pagkaon dito sulod, daghang bala. Di mi mo apil sa crowd kay naay COVID dito. Mao ba toy pinakamayong buhaton? Kani safety na gyud kay wa na gi makasulod nga estranghero. Ang kural murag lubay ka tagas o nya sirado tanan o nya tuwa pagis bukid kayo. Daghan kay kag bugas, una-una nimo safety na gi ko ani. O nya ug naay mo sulod dito, ligoon ra nimo og alcohol. Inana ba ang pinaka-safety karon nga buhaton na to? Ha? Dili siguro, di ba? Atong tiwason tok basa. Ingon ni si Apostol Pedro, verse 11. Og sanglit kining tanan laglagon man ining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton, kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan og ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Amen. Unsa day angay natong buhaton? Taliwala ni ining tanan o sistema sa kalibutan sa panahon ni atong mga gipangdaoban sa chamber ni Hitler, katong sa panahon ni Domitian, ni Nero, ni Caligula, katong sila gipangdaoban, gipanglansang sa cross. Bisag unsa na lang nga mga pangdaot, gipakaon sa leon, gisulod sa kahon o nya gidauban. Bisag unsa na lang, taliwala ni ining panahon, magpuyo ta nga balaan. Amen? Maura ginay pinakakusog nga weapon nga atong ikakontra sa kaaway.
O dili ta mahadlok nga patio na tong lawas, no? Mateo 10:28. Ayaw ka mo kahadlok sa nagapatay sa lawas nga dili gyud makaunsa sa inyong espiritu. Kahadlok hinuon ninyo ang Dios nga sarang makapatay sa inyong lawas o makalaglag sa inyong espiritu dito sa impierno. Amen? Unsa day atong kahadlokan? Ang Ginoo, no? Ang kahadlok na to sa Ginoo, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Mo na sisinugdanan sa kaalam basta nakikahadlok sa Ginoo. Siya lang gyud ang angay na tong kahadlokan. Dili ta angay mahadlok sa virus. Dili ta maangay mahadlok sa mga pagsulay, sa mga paglutos dinhi sa kalibutan. Kay ngano man, bisan pag unsay gitake nimo nga tambal, bisan pag wala kay sakit, ini ka 120 nimo, gulang na gyud ka, mobalik na gyud ka sa abog. Amen? Mamatay ra gyud gyapon ta. Pero samtang buhi pa ta kaning panahona, ato ning igahin sa pag-alagad sa Ginoo, igahin sa pagpuyo nga balaan, pagpuyo nga dili diha sa sala, dili ilalom sa impluwensya sa sistema sa kalibutan. Bisag naa ka na ining kalibutana. Bisan pag unsay nahitabo sa kalibutan, magpuyo ka nga balaan. Amen? Muna'y pinagkamayo. Dili lang na sa mga ginikanan. Apil mo mga bata, mga batanon. Magkinabuhi nga balaan. Verse 13. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan o bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Amen? Unsa day atong gipaabot? Dito sa bagong langit o bagong yuta nga dili na pagkadautan ang maghari kundi maghari na ang katarong. Amen? Kay ang atong hari mao naman ang Ginoo nga nagluwas nato. Siya mao'y hari sa katarong. Amen? Hari sa kalinaw, prinsipe sa kalinaw. Siya mo'y atong kinabuhi. Dili ta dito magpuyo nga 120 ra. So gatos ra 80 ra nya nangunot na tamayo dili. Walay katapusan ang kinabuhi dito. Walay katapusan ka nga magpuyo sa gingharian sa katarong. Sos dinhi sa kalibutan kung ang imong edad 80 o nya ang imong naong hamis gyapon murag 20. So may sikreto nimo. Lunglib man kay ka o nya pasik. 80 na day ka murag magkag 20. Lipay na kayo mga tao no, achievement na kayo no. I-advertise din kadi siya. O mao ni iyang gi-take nga tambal ding mao ni mo na 80 na ni siya o nya iyang naong murag 20. Advertise dayon no, pangwartahan dayon. Pero abi niyo mga igsoon, dito sa langit bisan pag uskalibo na imong edad, batanon ra gyud gihapon ang imong naong. Amen? Wala na kay katapusan dito. Hangtod sa hangtod dili na kamagulang dito sa dapit sa katarong diha sa presensya sa Ginoo. Amen? Mao nay atong paglaom mga igsoon, mao nga ayaw gyud mo patintal dinis kalibutan. No, mga batanon, ayaw gyud mo padala sa tentasyon. Daghan kay gi-offer ang kalibutan sa imo nga matintal ka. Apan bisan pag maangko nimo ning tibok kalibutan, o nya malaglag ang imong kalag unsa may ginansya nga imong nakuha. Wala. Amen? Wala gyud. Zero gyud ka. Mao nga samtang nagpaabot sa Ginoo mga igsoon, i-focus na to atong pagkinabuhi diya sa pagkabalaan samtang naghulat sa Ginoo. Manangyaw tangad to sa uban kay hapit na mobalik ang Ginoo. Verse 14 ingon ni busa mga hinigugma samtang nagpaabot kamo niining ni anang adlawa paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli og dili masaway sa Dios og may pakigdait kaniya. Amen? Unsay atong paningkamutan? Maningkamot ta mga hinigugma nga magkinabuhi nga putli og dili masaway sa Dios og may pakigdait kaniya. Dili day ta maningkamot og hakot ta atong gamit balin sa bukid. Kuralo na to atong palibot kay walay makasulod COVID. Dili. Samtang naa ka dinhi na ipon ka sa katawhan. Ipon ka dinhi sa mga positive ug negative. Pag kinabuhi nga balaan. Amen? Inay mong tapad pag kinabuhi nga balaan. Mao nay pinaka-importante. Bisan pag-asa ka ni paingon. Bisan pag kapila ka nag-face mask, kapila ka na testing og negative. Pero kung wa ka nagkinabuhi nga balaan, wa kay pakigdait sa Ginoo, positive gyud kang ihulog dito sa kalayo. Kabalo ka na? Kabalo ka? Tinuod na. Bisan pag kapila ka ng hunaw dinhi og alcohol. Ga-face mask ka og 5, ga-facial ka 5 pod.
Siya arog ma-virus pa ka. Positive to din dito imong tapad, wa ka kay balo, kay asymptomatic, negative ni siya diri. Bahala asa ka na kuan. Pero kung wala kay Ginoo, positive gi kang ihulog to sa impierno. Walay neutral ana igsoon inig-balik sa Ginoo. Akong Osbon, walay neutral inig-balik sa Ginoo. Positive ra gyud negative. Atong lainon pag istorya, dili neutral. Kanang sige gampo kanay sa mga tigulang sa unay nigkamatay. Nga ang kalag ni Fortunata mabalhin na unta gikan sa singalan purgatorio. Oh, walay neutral, walay purgatorio. Nga mabalhin na unta dito sa paraiso. Walay neutral inigbalik sa Ginoo igsoon. Walay purgatorio. Duha ra gyud, positive ra gyud negative. Mao nga samtang naa pa ka karon, samtang nagginhawa pa ka, paningkamot nga magkinabuhi kang balaan og dili masaway atubangan sa Ginoo. Amen. Mao ra nay pinaka-insakto nga angay nimong buhaton karon. Dili man sayop nga manginabuhi ta maningkamot ta. Dili man sayop nga mangita tag kwarta para ibuhi sa tong pamilya. Dili na siya sayop. Ang sayop kung kana ra gyud imong gipangita, kunya nalimtan na nimo ang Ginoo. Amen. Samtang nagkinabuhi ta, pabilin ta nga nanginabuhi maningkamot ta nga atong kinabuhi balaan ug dili masaway. Anya, paningkamutan po nato nga atong pamilya, atong mga anak, atong mga ginikanan nga mahisama po nato nga magkinabuhi nga dili pod masaway atubangan sa Ginoo. Amen. Kay sukad pa kaniadto sa panahon nga nibalik si Ginoo Hesus sa langit, hangtod sa atong panahon karon, ang kalibutan wala gyud kapahuway. Wala gyud kapahuway. Bisag unsa na lang ang pamaagi sa yawa, aron lang gyud nga makontrol niya ang sistema sa kalibutan. Pero samtang naapa kay panahon karon, samtang nakadungog pa ka sa akong tingog, paningkamot og maayo nga ang imong kinabuhi matarong atubangan sa Ginoo. Si Juan nagingon siya sa Juan 9:4 nga samtang adlaw pa magkinabuhi kita kay moabuto niya ang kangit-ngit, wala na niya makabuhat. Kangit-ngit mo na siya panahon sa pagbalik na sa Ginoo nga dili na gyud matangtang ug unsay naani mo. Naisala nagtapot sa imo ha. Dili na siya matangtang, no? Gamito na to ni nga oportunidad aron nga makabuhat kitag maayo ngadto sa uban. Matud pa ni Pablo sa Galacia 6:10 ato ning basahon. Galacia 6:10 na ay gisulti si Pablo alang nato. Ingon siya, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo kay kun magmadasigon kita moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga ni ini. Amen. Dili ta magtinapulan sa pagbuhat sa maayo. Usahay kugihan ra ba kay ta mo buhat og dili pud maayo. So dili ta magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Amen. Dili ta kapulan sa pagbuhat sa mga butang nga maayo. Pinadayag 22:11. Ako ning i-assignment ninyo, memoryahan ninyo ni. Pinadayag 22:11 nagingon dinhi, pasagdi ang dautan nga magpadayon sa pagbuhat sa dautan, ang malawayon magpabilin nga malaway, ang matarong magpadayon sa pagbuhat sa matarong, ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Amen. Memoryahan ninyo na. Sa verse 12 nagingon dinhi si Jesus miingon, mobalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Mubalik na ang Ginoo sa dili madugay. Mao ni iyang saad sa tuwa. Dili siya maglangay. Ang 1,000 ka tuig sama lang sa usa ka adlaw niya. Wala siya naglangay-langay, kundi nagpailob siya nato, nagpailob siya nimo, naa siya gipailoban nga unta ikaw magkakinabuhi ka nga husto sa iyang atubangan sa adlaw sa iyang pagbalik. Aron nga dili unya ka malaglag. Amen. So kana lang ang akong mapaambit natong tanan karon, ang akong kadasig sa matag usa nga magpuyo ta nga balaan, magpuyo ta nga dili kasaway sa mata sa mga tawo, importante gyud sa mata diha atubangan sa Ginoo. So manindog ta, magampo ta sa pagtapos. Ginoo, salamat kay Lord sa imong mga pulong. Salamat Lord nga imo kaming gipahinumduman karon nga magkinabuhi lang gyud kami nga balaan Ginoo samtang nagpaabot kami sa imong pagbalik Ginoo. Magkinabuhi kami nga tarong
magkinabuhi kami Ginoo nga dili ikasaway nimo Ginoo sa mga tawo samtang naghulat kami sa imong pagbalik Ginoo. Salamat Lord sa imong pulong. Salamat Ginoo sa imong balang espiritu kanunay magpahinumdum kanamo Lord. Hapit na gayud ikaw mobalik Ginoo. Amo nang masimhot, amo nang ma-feel Ginoo, amo nang makita Lord ang mga timailhan nga gapanghitabo sa palibot namo Ginoo. Among isalig kanimo Lord ang among kinabuhi Lord samtang naghulat kami sa imong pagbalik. Uban ni kami kanunay Ginoo nga ilayo mo kami sa tentasyon Lord. Uban ni kami kanunay Lord nga kanunay ang among mga tiil diha lamang sa dapit nga imong gikahimutan Ginoo. Butangi kami Lord og kagutom og kauhaw og dugang pa sa imong presensya og dugang pa sa imong mga pulong Ginoo. Salamat Lord nga sa dili pa ikaw mobalik ang tanan kanamo Ginoo mahimo gayud nga andam diha sa imong pagbalik Ginoo nga andam kami mosugat kanimo Amahan. Hallelujah. Salamat kay Ginoo. Salamat Lord sa imong mga pulong sa ngalan ni Jesus. Amen.